Lapu-Lapu City mulusad og panic app aron pagtubag sa mga insidente sa mga pagpangabuso nga nakabiktima sa kabataan. Siluan mayroon din sa report. Sulod sa 8 ka buwan nga pagpatuman sa stay-at-home protocol, nasuta sa gihimong pakisusi sa CSWD Lapu-Lapu nga misaka ngadto sa 50% ang gidaghanon sa mga bata nga nabiktima sa pagpangabuso. Subay niini, muumo lang dakbayan og quick response team nga moitahasan sa pagsusi sa mga insidente sa pagpangabuso. In kaso gali og naay mga reports gali ana either from the concerned citizens or from the barangay na adayoy maka-react dayon immediately 24/7. Sunod si Mana usab, ilusad sa dakbayan ang app nga magsilbing help button o panic button sa mga batang biktima sa child abuse. Kini ang nakita sa CSWD nga paagi nga makapangayo og tabang sa otoridad ang mga batang biktima, ilabi na kay sagad sa mga responsable sa ingon niini nga pagpangabuso, mga kabanay o baka silingan ra usab sa mga bata. That button ato nang i-connect dito sa atong quick response team so that maka-react dayon sila, matanaw dayon nila sa GPS, murag sa Waze ba, sa GPS ug asa ni dapita, asa ang location sa nag-report. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisda.